Dahil kani bitaw nga video day no, grabe na jud ni siya kabahaw, please lang. Kay lagi day ba kani nga video day kay ato pa ning unang tuig oy. Ay Diyos mio day kung ana po lang ako memory day wako ko lang nag-edit ani, please lang. Anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan no. So kani mga panahon na day no is nag-outing day mi ani. Kay lagi sulod sa isa ka tuig manggo day no is kailangan jud mi mag-outing ay please lang. So diri day mi ani nag-outing day no sa Balingasag. So kaning Balingasag day no is part na siguro ni sa Misamis Oriental. Ay Diyos mio day sa kadugay ani nga video day nalimot nako, please lang. Og sayo day kay minigikan ani day kay lagi layo-layo pud ni ang amo ang biyahe karon. Munang kadlawon pa lang gali day no is nanggikan nami diri sa Iligan City. Kay para masayo-sayo migabot ani sa Balingasag. Igo pud pag-abot na mo Cagayan de Oro day no isayag-hayag na. Kay gituyon amo ni sayog biyahe day no kay para dili mi matraffic diri sa Cagayan de Oro ba. Kay sayo man lagi kay minanggikan ani mga panahon na day no mo nang akong piso day grabe nakatulog oy. Mo na ako lang pud na siyang gipasagdag katulog day no day kay para yag-abot na mo Balingasag day no largo na siya salom oy. Ug ganahan kay kumulaag day basay man ani bitaw day no kay nagiday nindot kay mga view ang imong maagian. Kada bitaw ma-relax ang imong hunahuna day. Muna day kay ako kay Nature's Lovers makay ko day mo nang kalipay yun ako ni sa tanan day pag makakita ko ginani kanindot nga mga view ba. Kay kung ginani mo nga klase nga ako laagan day no is dili ko maburing. Ay Diyos mio day ba nag-heart ang ako ang mata day pagkakita na ko sa view. Grabe day no inani day kanindot ang Balingasag. Wala ko nagdahom day nga nindot ay kani view ang Balingasag kay lagi day first time pa sa namo ni anhion nga lugar ba. O kani sa day ang lugar day no grabe ka bugnaw. Kay nagabli magumig bintana ani day no kay para ma-feel na mo ang bugnaw nga hangin ba. So pag abot na mo sa Balingasag day no kung asa mi dapit mag-overnight day mo nang gipanaog nga mo ang mga karga. O ginana day kada ko nga balay day ang among gikuha. Kay lagi ubay-ubay manggod mi ani no kay tibok pamilya manggod mi nang laag ani. Kay basta kami manggod mang laag day no ay kami tanan oy. Muna kailangan day no is mukuha jud mi kinadak-an nga ro bahalag mahal-mahal day basta igo mi tanan ba. Ug mao din nga ro mga among gikuha day no ay just mayo day na nobra mahinaon ni among higdaanan. Nalabalan ra pud kada ko ang among gikuha oy please lang. Ug kani sa day nga room day no kay grabe kadaghan og aircon. Unya i-add pa jud na nimo ilahang mga silingpan ba. Ay just mayo day pag sulod nako sa ilang kwarto day grabe na magyud hinuon katugnaw. Muna sulit ra pud kay sa tanan ang room nga mo ang gikuha. Ug inana sa day kanindot ang ilang swimming pool day no actually day daghan kay kag swimming pool nga imong kapilian ani. Ug ang nakanindot ani nga swimming pool day no day maong bugnaw kay siya day kay lagi day na siya tunga sa bukid. Grabe day ang imong makita ani diri day kay puro kahoy. O grabe jud siya kanindot day ba day kay lagi day ang palibot bitaw sa imuha day no is tapatuyukan mo mga kahoy. Munang grabe day nindot kay magstay diri og dugay nga adlaw ba. Kay kani bitaw nga lugar day no grabe makarelax ba. Ug nindot sa pud kani mga panahon na kay lagi wala ning init. Ang problema lang sa diri day no kay grabe pud katugnaw ang ilang tubig. Unya tanawan niyo day ang plingwapa day no naglakaw-lakaw day marag mo itagiyag swimming pool oy. I don't ya kay datay day nagkalo pa. Bitaw day oy shout out day ko sa ako ang followers diri no. Kay lagi day napay nakaila sa piling gwapa diri ba. Kay wala man gud ko nagdahom nga naday makaila nako diri. Kay kani man gud nga lugar is liblib na kay ba kumbaga tuyo uno na bitaw kaayo. Pero Diyos mio day napaday nakaila sa kuha diri no please la. Ay nagkauban miglangoy-langoy day oy. Anyway shout out day ko sa ako nga followers diri sa Balingasag no. Especially day ni ma'am no nga nakaila sa kuha shout out ay nimo ma'am. Balag dugay na kani nga video ma'am no pero shout out gapon ta ka. Kay lagi nasundan gapon ko nimo diri sa akong bagong account. O di ba day inana kablis ang piling gwapa oy kanapay nakaila balag kung sa kalayo na nga lugar. Anyway day magparto day tani nga video day no kay grabe ni kataas oy. Mga lutahan na yung mata day no kung ako pa ni i-continue please lang. Anyway mo ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.